may buntag sa tanan nakaila sa ako wa nakaila. So karong buntag video ko kadali sa gamay nga area, kani nga area ha 80 square meter lang. So nanay upat ka punuan sa prutas, na ay durian, na ay lansones, na ay lubi, na apoy habana. Pero akong gitamnan og mga gulay diri sa ilalom. So kini usa lang ka practical nga pamaagi para matabangan ta sa atong gagmayng kinahanglan nga di na ta kay mo palit sa palengke o merkado. So akong ipakita sa inyo ha ang pipila ka mga tanom din nga dili na mo paliton. Aron diskarte lang di ba natay pitsay. Ang pitsay diri nakuha na ni, napuno na siyang plastic. Diri nya natay mga tangkong. Kani nga plastikan ni, ang ilalom na kanang mga dahon nga sinilhigan. Dili palata, mga uga pa siya. Sinilhigan gibutang nato diha dayon butang nga gyuta. So mao na siya. So, naka-harvest na ta, naka-share na ta sa uban. Tapos nagsidling na putag bag-o. Ini oh. Bag-o ni siya. Dili sidling ato nang gi-transplant, bag-o lang. Kay bag-o lang po nag-ulan-ulan. So natay tangkong mao ni sunod nga harbisonon. Kung natay daan. Tapos sa likod natay gamay nga limonsito. Naharbisan na siya kay sugod pagpamunga. So kani atong kamatis dugay nag-ay ni. Di gyud madali-dali kahurot no. Pila lang tulo lang ka punuan. Pero kay ginagmay ra di man pud kada adlaw gagamit. So naay mga bilin, so natay mga gipang transplant mga tanom diri. Pitsay nagkatag ni atong pitsay kay depende sa area kay apiki lagi. So napatay kamatis. Diri pikas mga luya na siya, siguro mga more or less 20 ka mga container o sako akong gipang tanuman. So kini gamay ning payag para butangan lang sa mga bisag unsa na lang, mga lata, mga tools na diha. Kini ang atong lansones mo nasulod diri. Tapos durian, bago lang ito nabutang og dirty kitchen kay ting init, sada ka istanan luto. So napod tay gabi, kaning gabi gikan pag yun sa South Cotabato, ito sa lugar sa akong misis. No, gidala nato diri, salamat kay inidaghan na ito pikas pod. Tapos ang gigamit natong abono sa atong mga gulay kani vermin ang tana diha na ang uban ng layas na. Basig naka niabot sa inyo hatong ng layas ng vermi palihog ipauli o ibalik sa ako, joke lang. Ana pa na vermi sa ilalom mo na akong gipanggamit. Nanibat lang kay maatiman. Medyo busy putas na bahoon. Natay mga basura, dili masayang ang tanang masinilhigan nato. Pangtapok na panahon malata, sa di malata ibutan ako sa ilalom. Tapos natay isda diri kay giandaman ko ni para sa azola. Buyan ako isda daan. Kamukaon sa mga sana kiti-kiti. Diyan sa mga sapa-sapa nga isda. Tapos natay bagong tinanong mga lansones, niya natay lain pang grupo sa Maloy ang mga more or less 20 gihapon na kasudlanan. Itong alugbati bag-ulang pod niya na nagulayan na siya, nakuha na kutluan na. So ganinang buntag kung gitrabaho kung gipang kutluan. So kani atong mga tanom kinahanglan po ni assist nato, i-monitor para ni baga kay mga dahon akong gipanguntingan. Ang mga dahon niya kay mukaon sa fertilizer, di na maadto sa ibabaw. So dapat pruningan siya magyapon sa mga kahoy. And bisan sa klase nga tanom no, na ibuhaton nato. Tapos natay bagong tinanom nga kamatis. Kay mahuro to dito at least na ay makapulo din. Mo ni mga gabi nga akong gingon sa napilalang kapunuan ni daghan na no. Isanay na karon. Tapos nagyapon tay kabag kaulit kailan mo sa sibudjin ni mo lami kay isagol sa ginamos. Gisahon nimo ni uban sa mga lamas butang ginamos, matsada. Nya sa amo sa tribal gamiton namo ni isagol sa lut-lut or loggo nga manok. Talombo dili sa Bukidnon nga tribo. Isagol sa talombo. Di tamot dan og sibuyas bisag pila ka punuan lang ni, di man pud kada adlaw ka kutlog sibuyas. So, at least ilang tampalit. Dili na po tayo laing kamatis nga support dito sa pikas.
Nya kani adto wa na ko ma-upload akong video nga akong gipakita sa inyo nga kining sa panitinangkong. Tawag mo tinangkong. Akong gi-experiment nga pataas kay wa tay space kuyanap na to didto murag apiki man. So gitry na ko sulay na ko pasaka siya. Pakamang pataas no, paakyat. So mo ni ang resulta. Kanunay na ning makutluan. Isa man ni kapunuan. Pero ni boom sa pag-ayo. So at least anang sa experiments na ko, eksperimento nakita na ko nga okay lang siya. Di kayo mo occupy og lapad nga space. So natay kapayas nga dili nato tinanom. Tubo lang siya diha. At least atong atimanon gihapon. Di pud tamot dan og kamuti. Taps kamuti man gini siya. Pila ni katuig wala ilis-ilis, pasagdan lang kuan lang sagbot. Wag ani sagbot mutubo. Tungod siguro sa katambok, baga ang dahon so matabunan siya. Dayon natay tangkong kani atong tangkong. Grabe ka boom no. Tulo ka tuig na ayan ako ilisan. So bag una ning tinanom, pero sige na ko makuhaan ni. Pero dili kami kakaon para ni sa manok, pato, baboy, rabbit, kaon ni sila ani. So mo lagi panalanginan si Ginoo. So kuha mo style. Among gusto makatuon no kay diha atabay man na sa ibabaw. So ang tubig paagas diri, so di siya mahutdag supply tubig kay kada adlaw ga paagas kapang laba diri paagas medyo one punig siya gamay pa-slide ang yuta. So musuyop siya sa tubig dito ang mga tambok ni sa ibabaw. Ning atong gitawag na tog kulikot no, chili sword. Dugay na pud ni naapoy gasunod daghan dito. Natay tanglad. Napud tanglad. Napud tay kaning kamunggay, natay kamunggay diri. So ang latest nato nga tinanom nga nakaharvest na pud ta kining palya. So pila isa o duha punuan ra man siguro ni. Isa ka punuan ra gyud, duha ka punuan nga palya kung tinanom. So mo ni ang paborito namo sa paksiw. Daog na basta naa ni. Naka-harvest na mig katulo. Nakashare na mi sa uban. Kahatag mi sa uban kay di man pud maatulog. Maatuog ka on daghan man. Tapos tuluan sa mo sa style sa pagputos kay para dili mahago nya dali ra pud. Kanang bitang silupin nga kanang nigpalit na to sa palengke, suda nagmagulay unsa diha pan. Muna ayan nagilabay. Kung naa kay palya, kung hilig po ka mukha og palya, mutanom o mukhaon og palya. Ang style, hinga nilang. Kani, bago. Buslutan siya, kusion lang gud, buslutan diri sa lubot, anay pundo gamay. Gisian ug sa kilid para mo kuan ang hangin, na siya ventilation. Para pod ni dili kaunon sa dili injeksyonan sa kuan. Lampinig ang palya. Number 1 kuntas palya ang lampinig kay yang tusukon tapos mudaot dala dayon og sa mudaot dayon ang bunga sa palya. So kining ni aduha poston ko ni karon. So mo nang style no. Imo lang tong na may bitay-bitay aning silupin. Putlon nimo ang pikas ug pikas pod opposite side. Pare ani kani pikas man giputol. Pikas pod giputol. Igot ta dai sa babaw. So pait na siya. So kita na to ang bunga oh. Grabe. Duha lang kapunuan. Pero dagko kayo na ipinaka next ma-harvest no. Gusto mo anhi mo diri. Kay hatag ko ning napay kuan diyan ay palya na ay kamatis. Napay kuan no. Pitsay, daghan pa na. Akong ihatag. Joke lang ha. Pero usay tinuod pod. Tapos tingala mo murag nailungon diri, di nilungon no isda na siya. Isda, daghang isda diri unta. Pero giapil og paksiw sa akong partner kay hilig mig paksiw. Bitaw, joke lang. Ang isda dili pa sobra og kaon. Kay pagkaunon nimo daghan mga matay. Dili para sa tao. Ang tao pagkaunon nimo daghan, kulang pa ang daghan dugangan pa gyud. Di na tinuod. Okay? So mao ni mga kaila, mga kapraktikal. Tinaot nga makakutlo mo, may pareha na kog trabaho. Kung na-assign man ta sa bisan sa siyudad pa, sa lungsod, sa barangay, bisan develop nga barangay o sitio. Wala bang praktikal nga pamaagi.
Pareha man tag trabaho kay ilaman mo sa ako, agtong nakailas ako sa akong trabaho. So kani ang tinuod di namin palit og gulay. Gawas kong mahutdan o kinahanglan, pero usually di na gyud kay istanan luy agsar gyud kay istanan kung mahutdan. Pero karon mas daghan akong tinanom dili na mahutdan. So salamat pod. Labas tanan ang Ginoo nagpanalangin. 80 square meter lang gyud ni siya. Way labot dito sila. Next time mag video ko ay tungod sa ginagmay mga hayop diri sa pikas na mga putas. So kana lang sa pagkaron. God bless sa inyo tanan.